Daday, Ba? gravity ka ba? Gravity nga. Ngayon na itong damaga mo. Inisip mo. Ito ko ating mabingay. Ay! Oh. Namadala sa mga tilapia na eh. Woy, namnama. Lakay. Yung ka nadalo sa natitilapya. Damdama. Talagang cellphone man ti kukwa mo na ako ta games. Damdama garo. Ay naapaw siyak manggaminan. Siya lata kinanayunan. WTF. Yan. Ako na WTF. Ano to WTF? Una, where's the fish? Bakit where's the fish? Tapang ko dalo sanay. Ako, good morning. Bakit? Yung tarupam Ito manahin. Imbag, tanalagip mo pa itinagreeng lakay. Ay na, pumutukan, tisara lang. Kamu na malagip ka greeng, bumangon. Apo, bakit? Di ka pa yung na sansanay. Magkanya nga garod nga eh. Ang bayan niya mandata obra mo. Agar-arami dakti artam. Kaimbag lang nga pagsilim ng mga ka. No? Kaisuman lang ti paglungutan. No? Kababain mo't kanya, madi ka paglungutan. Tadi ka maagbirok ti trabahom. No? Sadot. Lakay. Nyangay. Okay. Dandanin ti Valentine's Day. Dati regalong kanya kaon. Humpay karod ba kayo? Dek pa nakagatang. Nga mo ato yun. Samantalang siya ka pinagregatak ati regalo kanya mo. Darigalo nga ba? Nyangay? Alo, soft day nga binarberok ko. Nyangay? Wala Mabaling ka nga ng titiklo. Klo. Pangtenged lang. Pangtingid. Siguro kwintas ato. Kwintas siguro. Kwintas na kahit kwintas. Haan? Haan? Nyangay garod nga mo. Pangtingid. Mga kwintas. Mga kwintas ang niya garaw. Kidin ka? Lagat kan? Good load. Kamu agdi gusto. Inisip ka leeg mo. Ikab. Agdi gusto.